Gigpagyukbo ning balaang mga adlaw. Ani aking pinalahi sugilanon alang sa pagpamalandong. Ngatong giuluhan, kupti ako, Ginoo. Stage 4 colon cancer. Oh, Victor! Dok, I recommend an immediate operation and treatment. O, ato usab nga abagan og mga pag-ampo, Mrs. Sir. salamat, Dok. Dali na ka mo. Victor, Emmanuel, nak. Ikaw na'y drive sa sakyanan, ha? Kay tingalig mo sakit na sab ang akong tiyan. Pa, Sugod karon. Ikaw na ang mumaniho. Ayaw pasagdi si mama mo. Kung uha na unya ko, anak. pa, dili. Ayaw pagsulti og sama ni Ana, Victor. Mamaayo ka pa. Magpa-opera ka. Day, Nung ikaw man. nganong dili man. Kanunay kitang nag-ampo niya. Kanunay kitang musimba. Nag-alagad sa simbahan. Pero kanong katagan ka ba niyang sakit kasama ni Victor? Day, ayaw gusto na ang kabubuton sa kahitasan. Nalimot ka bang? Lumalabay lang kitang tanan nining kalibutan na. Gikan kita sa abog. Busa mo balik kita sa pagkaabog. Apan sa nagkalain-lain lang nga pagi. Busa daw atong tagili. Kung milagruhan man o mamaayo pa ko ning maong sakit, bonus na ka na. Pagkatapos mong mag-download, kung sa unang 10 spins ay walwal ay 50 ma, Dali na. Mag-alas 6 na sa gabi eh. Mag-grocery na ta. Adto na lang ta sa among kwarto aron nga makasabat si Papa nimo. sige ma. Dira day ang program sa among graduation sa sunod semana ma. Si Papa nimo ang tunuli ana unya aron malipay siya. Victor, Nagkatugmas papa ma. Kita na lang mag-grocery ma. magpapukaw man ko na siya kung magrosaryo na ta. Victor. Victor. Magmata na. Magrosaryo na ta. Alas 6 na sa gabi eh. Ug may ihatag usab nimo ang atong anak. Naana ang program sa ilang graduation. Mosamot ang imong kalipay nga magtan-aw sa nasuwat didto. Emmanuel Concha, cum laude. O nak, sige na, sige na. Ito na niya, sige na. Niara pa oh. Pa?
Victor? Pa, tanawa oh. Oh. Pa? Pa? Bugnaw na ang kamot ni Papa. Ah? Ay, gitugnaw lang tingali si Papa nimo. Pagdali. O nga dayon. Gitugnaw masugod ang panahon. Wala ko mapahong na ganina. Maong gitugnaw ni si Papa nimo. Sige na, paungan na. Usa pa pa imong gipaabot. Dali na. Victor. Victor? Victor, pagmata na. Gitugnaw ka? Sapawan ako ang imong habol, ha? Niya. Oh. Tugnaw ba gihapon? Dali. Gaksunta ka. Ha? Uy. Mata na, uy. Musapat ka man kaha sa pangadji. O kinisiya, o. Mata na. Gitugnaw ka gihapon. Mata na ba? Victor. Nga wa pa magkamulihok diha. Pao nga lalagi ang aircon. Gitugnaw si Papa ni mo, oh. Gina. Pao nga na. Wala si Papa. Ayaw magsama na. Magsulti sama na. Natugra si Papa ni mo. Mumataragin din siya karon. Kuwang ra ni siya sa pukaw. Magpagitik ni basta ingon ani. Be, di na ka bumata, ha? Di ko nung maayo, be. Victor, mata na lagi tayo mag-usaryo na ta. Victor ba? Mata na. Musabat mga Tana, Victor. Mata na. Magrosaryo na ta. Victor. Mata na. Victor. Victor, ayaw na. Dili pa ko handap. Ayaw na kaming biyahe. Kulbaan ko sa mamay mga resulta sa board exam nga mugawas na karon ma. Murag di naman ako ganahan nga mutanaw sa resulta. Ganina rin noon ta nagpaabot nga mugawas ang resulta sa internet. Iwan ko, tingalig niya maapil lang akong pangalan sa resulta. Anak, naibaw kong apektado ka sa paggawa sa imong amahan. Nga, pipila pa lang kabuan, amilabay. Pero dako ko pagsalit mo na. Ikaw pa. O kung bisan unsa may mamahimong resulta, proud paghihapon ko nimo. Better luck next time na lang, sab, di ba? Basin din karon ang hostigdon pa nimo. Pero nak, dako kog pagtuo nga makapasar ka gyud. Ma, Bi, sige na. Tanaw na nato ang resulta. I-click na ng site. Concha. Concha Emmanuel. Oh. Ma, Unsa na? matanawa.
Nakapangan! Nagkapasal ko, ma! Nagkapasal ko! Diyos ko, daghan! King salamat! Engineer ako, ma! Engineer ako! Thank you, Lord! Thank you! Daghan kaayong mitambong sa misa. Labing siguro, daghan sab ang nanimba pasalamat sa manato, ma. Kuni palang unta si Papa nimo. Malipay yun kaayo siya. May musunod na sa ihang tunob nga pagka-engineer. Maugid unta. May musunod agad unta niya. Unsay unta? Nga engineer ka naman good. Mao nga tana. Ganin na rin ang gawas ang mga tao sa simbahan. Dili na ron samok igawas. Mulahos na lang kita sa restaurant nga atong gipa-reserve. Naanaron dito ang uban nato mga paryente o kaila. Maikugta nila uy, nga magpaabot sila og dugay. Ma. I-drop lang tika din, ma. Mangita ko kaparkingan. Sige na, magpaabot na lang ko ni mo ini kanaog na ako. Ano lang ko paabuta, ma? Ay, paaboton ta ka. Magdungan tagsod sa kananan. Magpapa! Ay! Ang sakinan! Kalit kami bangga ang sakinan sa akong anak! Nadili! Nadili! Eman! Eman! Eman, anak! Eman! Ginoo ko! Napit siya sa sakyanan! Nadili! Nadili! Eman, anak! Anak, pagmata! Anak! Abligin ang imong puntahan! Abligin eh! Dili! Ayaw! Ayaw, nak! Nak niya na si mama! Tamang! Tamang maluhay mo! Tabangin ko ninyong maabligin ang puntahan! Maluhay ka mo! Ni ako, Ginoo. Nagluhod nga naglakaw. Paingon sa imong altar. Usa ko ka matinud-anon nimo nga alakad. Apan aniya. Diyos ko. Hili ng miluag ang ako mga kabot. Ninta na mga pagsuway nga akong giagian karon. Kopte ko, Ginoo. Sa tunga-tunga ng mga pangutana. Kopte ko. Kaya dili na ako kaya. Koptikos sa akong mga kahatlok. Kaya dili ko gustong mabuhi. Dili ko mahimong mabuhi. Kopti ako, Ginoo.
Luyo ni ining tanag pagsuway nga imong ipatagamtam ka na ako. Kining kamay lukas sa pagsalig ang nagpabili ni akong dughan. Mao dali naghatag ka na akong paglaom. Nga po padayon. Maluoy ka. Akit ako sa imong kahayag. Ipatagamtam ka na ako ang imong milagro. Kung mahimo, kung mahimo, kuhaan na lang pod ko. Gusto ko na silang ikauban pag-usap. Iusa ko pag-usap sa akong bana o anak. Maluoy ka. Kuha na lang ko. Bata. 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 Bata, ano nagila ka? Ha? Butong ko. Unsa? In madayag mo, mama? Wala. Patay naman ako, mama. Biyaan ako, mama. Si papa ni mo, ang imong mga igsuon, hain ba day sila? Wa naman ko ako, papa. Wa ko kailango, papa. Wa ko igsuon. Kanya, sige man kung bunanan ako, auntie. Layas na lang ko sa ila. Kanin ako simbahan kay ingon man si mama na ko. Mangayo ko ni Papa God. Iyara ko tagaan. Kaluoy ni mo. Unsay mo pangan? Eman. Emmanuel. Oh, imo lagi ko gakos ati. Gusto ka? Ako nalay imong mama? Pagkanoon ka? Sininaan ka? Panggaon ug mahalon sama sa matuod kong anak? Tinuod. Oh. Anak tanag ka. Ikaw na ang akong Emmanuel. Halili. Oh, Diyos ko. Diyos ko, salamat din paglaom nga imong gihatag ka na ako karon. Tagang salamat din pag-orason sa pagpakabuhi. Ug dili mahigala natapos itong sugilanon nga naguluhan. Kupti ako, Ginoo. Kini mong sugilanon gisuwat ug ubos sa direksyon ni Martes Parba Albores. Musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Randy Tayan, soundman Alvin Acurda. O gani ang mga artista na hatag kinabuhi na itong sugilanon. Sumapil sa kadoktor Martes Albores, Victor Uji Kumpok Rakasa, Emmanuel Randy Padayaw Suson, sa papel sa kabata Alvin Acurda, o sa papel ni Emily Maria Teresa Terol. Sangan sa RMN Production Center, kining imigala sa kahanginan Joel Binsi manamilit ug manghinaot
Nganing panahon sa Semana Santa, atong hinuktukan ug basulan ang atong mga kasalanan. Tatak, RMN.